Hi guys! Karon ligoan na mo ang among mga puppies. Mao ni ilang ilahang first time nga maligo for 3 months. April, May, June, July. May, June, July. So 3 months na sila. So gigugol na mo na after 3 months pwede na maligo ang mga puppies. So mao na ni siya, amo na silang giliguan isa-isa. Lingaw kaayo magpaligo og mga puppies kay cute kaayo sila, gagmay pa sila kaayo. So dili pa sila bugat.